Angas na mi guys. Ay, na sa babaw. Hinahinay tag. Hike guys. Medyo sakit-sakit na mga kalutahan sa mga tiguan guys. Ato na i-hike. Unya na eh. Unya na. Oh. Cuman. Mainit sa. Ha? Ako tong tuyo, abot. Humana to dito. Mamalit lang ta ato dito. Daghan sang gahayk guys. Basunod sa among luyo. Nagdakag plastic. Murag kauwan din. Mabasa itong silpon. Kana siya. Dili na siya ng phone. Balik sa ko. Ako lang balik eh. Nagbalik ko guys sa akong tumbler. Dapat tubig. Abot sa babaw. Uhaw kayo. Dilak man siya rin usap. Dilak ang sasot eh. Nabli. Naman yung tauhan niya eh. Gilak ng tanan. Ito yung panglak niyang sulod. Ito yung tauhan.
Shen. Shen. Sina. Shen. Sina. Ablihis ako dire. Gilak mo ng papa mo ang sod, oh. Ugo mo ito ka mo. Daw, kung nagyawin, gilak tanan. Sa speaker. Na-order ng balik, guys. Ay, kakutas. Sige, guys, bye. Ito na lang ta update sa babaw. Bye.